Ay, asin sa... Ay, parang na. Ay, katok na! Wala. Wala ko na siya. Hindi na ko siya. Shot coach. Inom Init na sa lawas. Inom ako po. Init na sa lawas. Piramay. Ito, Sa Medina ra na siya ito, palagilig ko na sa dagat. Wala na din ko yung... Sasakit. Dati. Utot na. Ito, alagi. Ayo. Dili ka kapigong dinhin sa pamilya. Thank you kayo, Lord. O panalagi mo yung mga bagkaon na among pag-asawaan karon na kini magkakaroon ko basket sa among mga panglawas. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Amen. Birthday. It's a birthday.
Please subscribe and hit the button bell.